there is no peace in man. Wala. But there is peace in God. Siya ba'y nag-declare, peace be with you. Na mga ginikanan, grabe ka materialistic, una-una. Gusto nilang malipay ilang anak. Hala, i-feed nilang materials. Karon nagmayang ginikanan kay pagkatiguang. And this is a warning to all parents out there who are listening to me tonight. Don't be so materialistic to your children. Feed them the property of God. Kay basig matiguang ka, materialistic ang imong ikuan. Pag abot matiguang ka, materialistic ang pagpadagan sa imong anak, sa imong patay ka diha. Listen. Hindi ka maulaw ana makigsunan nga sa tanan nga gihimos kalibutan, mga tanong, mga hayop, ikaw ray gihuyupan. Welcome back ka natong tanan mga kapaglao, mga nagapaminaw this wonderful series at my back pagkaninuta kayo. Are you ready to cross? Andam na bagyod kita mga kapaglao, mga kaigsunan nga kita mo cross, mutabuk na gyutas atong mga kaluyan apan sa dili pagyuta mo padayon sa ikaduhang gabi na to. Let me invite you again for a prayer. Amahan na mong balaan pagkatamis pamalandungon nga kining among kinabuhi. Naghatag gayog assurance ang Dios sa mga tawo nga andam nang mutabok ug musakripisyo para kanimo. Kining tanan o Dios mong ginampo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Daghang salamat sa makanunayo natong nagapaminaw atong unang gabi pagkaninduta tong nga diskusyon. How I wish we are now in eternity. Kay dili nagyo ko gusto pang potlon gyud mga kaigsonan, no? O ning mga bulang kaigsanan, adto bitaw ning makining gipanganlan og mga namang koy followers gikan sa Kabitenyo o ganang kay kung mag-istoryeng taga Kabitenyo, magandang umaga sa inyo. Dili na taganahan tana mga kaigsunan nga ato pang putlon. Atong naisgotan natong niagi revival in the word of God. Wala na gyud Ako laning usbon o klarohon nga kung gusto kang magbag-o, basaha lagi ang properties Ginoo nga mao ang Biblia. Mao gyud ni properties Ginoo, special property. Are you ready to commit? I hope nga nakapaminaw man mo kagabi kumitado na gyud ta mo basag Biblia. Daily na ta magsigig Facebook tan-awa ng imong dagway daw Facebook na pod. Then nata mag-usik og panahon mga kaigsunan. Ayaw na mo pag-usik og panahon. Ato nang ikomitar diya sa atong Ginoo. Now, let me show you a picture. Kana, kung kamoy pangutan-on ako ba, pilam na kabuk, 3 or 4? Aber? Pilam na yung nakita diya, 3 o 4. Basig maglalis mo diya. Ako na lang musulti ninyo. 3. Unsa, ang answer na diri sa number 3. Wala sa number 4. Daghag confusions kinabuhi. Ayaw ninyo naglalisi. Tama na okay na ako rin kuhan para mugana inyong nahuna. Dagag mga confusion sa atong kinabuhi. But I want to tell you, right before your ears and your eyes tonight, if you are focused to the great foundation of life, who is Jesus Christ, you will never be confused. Mga kaigsunan. Dele yung ka maglibog. Konsultihan ka, nganong libog ng imong kinabuhi, kay ang kanunay nimong makita sa samin imong achievements na. O sa inhimo, o sa akong nahimo sa church, o sa akong nahimo sa community, unsa kong nga tawo, kinsa kong nga tawo, mo may kanunay ko nimong nakita, tanawa. Ilibog. Ano man, there is no peace between man and man. Peace, bagoy mo, na ay fish, pero why peace? Maglibog mga nang magtiayon nga 40 na katuig nag-uban. Mura na ipagpasabot ba? Ikaw karon nga ba na nadawat na maguna nimo imong asawa? Wala na pagka-adjustment oy. Ikaw nga asawa hangtod karon na niguwang na lang mo, dili gihapon nimo madawat ng imong bana. Kay musugot kag sa dili, man is imperfect and a woman is imperfect. Human being is imperfect, and what makes it wonderful? We serve a God who is perfect. Amen.
pagkaninduta na. Muna nga duol tas Ginoo. Dili ta mo duol sa ato ang bana, di mo duol ka dito ka makigsuod ug taman, pakigsuod ang bana dalha, ang anak, ang pamilya dalha, and ready to cross. Tabok mo mga kaigsunan, tabok mong mga asawa, tabok mong mga bana, tabok mong mga batanon, tabok mong mga anak, pagdungan mong tabok. Kay para kita makiguban sa Ginoo. De gani ka mo tabok, maglibog yun ang imong kinabuhi. Besan pag-unsaon, osbon nako. There is no peace in man. Wala. But there is peace in God. Siya ba'y nag-declare? Peace be with you. Why disciples nag-declare katong bagyo? Na mga disciple dito nga nagbagulbul mga ganito, Ginoo, siguro magkagtulog-tulog diya. Mga luno na taan ni karon. O man why peace gyud sa tao. But there is peace in Jesus. Our topic for tonight, kadindot talaga yun mga kaigsunan. I hope nga malipayan mo. Are you ready? Are you ready to cross? Ni ana. Making God's word our own. Himua nga ang pulong sa Ginoo, mahimong naa sa imo, mahimong ikaw. And I like that word, be the sermon. Be a living Bible. Many people believe, ang daming tao, nakarinig ako noon, huwag nyo na lang utingkayin yung aking Tagalog kasi Pilipino 1, 2, 3, hindi man ako umabot ng Pilipino 4. Wala naman pong Pilipino 4. 1, 2, 3 lang man tayo doon. Ha? Kanang nakadungog mga na narinig ko nung una ba, sabi nila nga, he is a walking encyclopedia. Pawira na nga statement, no? Anong ibig sabihin? Kahit anong salita ang iyong itatanong, ay alam niya ang kahulugan. Pagkapawira. Tinawag nilang the walking encyclopedia. Pero ang challenge karon, wala pagyutaong gipanganlag walking Bible. Naadi usa nga gipanganlan og walking Bible, Pastor Randiskit, memorize niyang Bible. Gisuwayan bitaw nako na mga igsunan. I asked him, I was still a student at Mountain View College. Ingon ko, Pastor Randy, what are your techniques? Ako pong gibirabirahan po na kong English nga kunuhay ba. What are your techniques? Pinana birada ba? Usay mga techniques nimo. Every time I go to my bed, ano to sa istorya? Every time I go to my bed, I will open the Bible, the chapter that I want to memorize and put it on my head. Ako ang gisuwayan. Sulayan ako dito sa dorm, sa Onyx, mga kaigsunan. Akong gibutang reo. Sige kong balik-balik. Pagkaninduta sa resulta. Kada pangutanan ako ang Bible verse na mugawaswa na magkadimao. Nasipyat ang proseso. Nasipyat. Dili, grabe. Kayong ko blessed kay nga tao. Mga kaigsunan. But tonight, ato ning isgutan, making God's word our own. Kanang ato gyud, no? Dili pwede iya, di imo gyud. Mga tanda ko nimo be. Kadaghan ninyo 5 mo ka books yung balay, puros mo na cellphone, pero ang Bible, family Bible, unsa, di mo na pwede. Mayon mo nga, sabi yung Bible, nami pastor, family Bible. Family Bible. There is no such thing as corporate salvation. Wala may corporate salvation nga. Ug ang mama maluwas-luwas, ang papa luwas ang tanang mga anak. Everyone will face the judgment of God. And be sure to make God's word your own. Di mo na pwede nga magluwas. There is no word as hand-me-down faith. Ulang ganyan. Na kung dasig na kay kangamahan, pamalitin ng mga Bible, kadaggan na yung mga ginikanan, grabe ka materialistic, una-una. Gusto nilang malipay ilang anak. Hala, i-feed nilang materials. Karon nagmayang ginikanan kay pagkatiguang. And this is a warning to all parents out there who are listening to me tonight. Don't be so materialistic to your children. Feed them the property of God. Kay basig matiguang ka, materialistic ang imong ikuan. Pag abot matiguang ka, materialistic ang pagpadagan sa imong anak, sa imong patay ka diya. Lisod na.
Feed them. Nabitoy ko sa kaginikanan kung tabagan. Pasturo sa may akong iregalos kong anak. Regaluhig Bible story. Regaluhig Bible. Yung sa ay pwede day na. Ay naunsa. Anong dili man pwede? Pwede magani ka mo regalog cellphone nga. iPhone Pro Max 16. Pawirad. Gikan ko ritong kwantag. 100,000. Kalilisang murakag maka CR o violet. Nga, grabe kamahal. Regaluhan gani nimo ng mga mahal. Dili nimo regaluhan ng imong mga anak, imong asawa, imong bana og Bible. Give them the properties of God, the books of heaven. Mga libro nga langit nun, make it your own. Learning to benefit from its power. The Bible has its power. Ay, ato ning tukion karon. Ato ning tanawon. Unsa nga gahom ang atong pwedeng maangkon diri sa balaang kasulatan. God and the Word. Tanawa. By the word of the Lord, heavens were made. Can you just imagine? By the word of the Lord, the heavens were made. Ang mga kalangitan, when you look at in the book of Genesis, and God said, that's a word. But I want to tell you, out of 6 days, except man, this is what I like with God. Amen? Una kong ganahan si Ginoo. Pag-ingon niya mga kaigsunan, yung sinabi niya, lumabas kayo mga tanim. Lumabas kayo mga kahayupan. Nang gawas itaw ng tanang mga mananap. But look at Genesis 2 verse 7. Ang word nga gigamit niya mga kaigsunan, it's not like the same with the creation. And God said, let there be light, and there was light. And God said, let there be fishes. And God said, let there be plants. And God divided the land and the water. It's not like that. Kabalo mo sa kanindot ng Ginoo, mga kaigsunang nagapaminaw karon. Ang gisulti sa Ginoo, when He used the word in you. And God put His air to the nose of the man. Iyang gihoypan. Wag yun sa word, kana bang gipanganlan kung imo maguna sang istadihan mga kaigsunan. Grabe ang close connection sa Ginoo sa tao. Kanang huipan ka mga kaigsunan, it brings life. Gihuipan kas Ginoo. He formed you. He touched you. Kaya nga may awit, He touched me. Whoa, He touched me. Pero ayaw lang yun na Bisaya. Kaya nabito nagbisaya na sa una, muraglain. Ang Bisaya gikuot. Wala na ito nagkuhan. Gibalibag na ito nga Bisaya kay muraglalom. He touched me. Gipurmag yung kag maayo sa Ginoo mga kaigsunan. Pagkanindutan na lang yun. Unyawa siya nag-ingon, let there be man. Wala. Silent ang Ginoo. O giingnan ka. Kana bitong istoryahan, bitaw ka mga kaigsuunan. Kung hungan ka, ay, na may horror-horror, di ba? Kamantay ka ng horror. May inuwi si nanay sa bahay ni tatay. Kabit man di ay. Kana bitong agawhaw. Agawhaw nga tingog. Yung nana. I don't know how close she was with the band. Wa ko kabalog unsa siya ka-close dito sa tao sa diyang inggihuipan. But I do believe that time Jesus created man, you. Sa dihang gi-create kas Ginoo, there was that close connection between you and God. Amen? Hindi ka maulaw na makaigsunan nga sa tanan nga gihimos kalibutan, mga tanong, mga hayop, ikaw ray gihuyupan. See, what's special? Ano bitong nay malumos? Huyop ang makatabang. Mapuling ka, huyupan. Maulian. Mauna nga na, kaning ang huyop sa Ginoo makatambal. Pero kanang huyop sa tao, maka-high blood. Huyop pa, kung nakakabuntag sa iyo pa, imong banag asawa. Di ba makaingong ka,
Number 2 ni viral, ingon tong asawa niya siguro to. Saan man imong ginawa, bow naman nagtae? Ha? O sabi gikao ni mo tae? Oh, ang huyop sa Ginoong makabuhi. Paghuyop niya kang Adan, naanadayon siya na nibukang iyang mata. By the word of the Lord, the heavens were made. But when He created man, He formed you in His close relationship pattern. Ha? Niya pa. The word Jesus, the word which represents Jesus that created is the same word that constantly sustains creation. Imagine da. Amo na imagine mo na da. Perte ka na, may sinaya. Ha? Jesus. He was the one who sustained the creation. Muna, kanami sina mga kauturan. Oh. Kanang word nga sustain, grabig sustento ang Ginoo nganhi kanato mga kaigsunan. Are you not ashamed? The power of God is revealed to us in the Word. The more you read the Bible, the more you will know Jesus. And the more you will read His property, the Bible, the more you will learn how powerful Jesus is. Pero wag kayo basa-basa. Sige kag cellphone, TikTok, Twitter, o guban pa, you will never have benefits from the Word of God. Wala yung kay benepisyo. Mga kumusulti kaninyong tanan, mga batanon, mga kaigsunan nga nagapaminaw karon. Read your Bible and pray every day and you grow, glow, and go. I like that. That's the slogan of our theology department when I was still a student at Mountain View College. You will grow, you will glow, and you will go. The power of God is revealed to us in the Word of God. And what is that power? The power to change you. The more you read the Word of God, the more you read the property of God, the more you will see the beauty of transformation. Mga akong i-challenge lagi mo. Pakita akong tao nga magsigig basa og mga pakitbook o uban pa after a week. Versus gabasag Biblia, tanawag i-compare paghimo mong study dia. Oh. Away yung mga anak, kinsay mas nindot og resulta. Kisay na power. Make Bible readings. Pagbasa mong Bible niya, ayaw mo pagtinapulan. Remember at Mount Sinai? He gave the word to Moses. God, He gave, in the theology concept ba? Sa diha mga kaigsunan nga si Moses, gidawat niya ang 10 Commandments. It was the Word of God written in His own hand into a table of stone. Did you not know? In a theology perspective, worldview, that moment, that 10 Commandment was the transcript record of the character of Jesus Christ. And He gave it to Moses. Kani usa ka pagsinyalis, usa ka indicator that Jesus is giving everything for you. Are you ready to cross? Moses crossed the borderline and see the character of God in a table of stones. Imagine that. Ginahinay nagpakita sa Ginoo, ikaw. How many times sa imong kinabuhi, mga kaigsunan, nga gipakita kas Ginoo sa iyang pamatasan. Kaluoy sa Dios gipakita ka. Dapat patay na ka, kay kapila na kang nadisgrasya. Apan gipakita sa Dios ang iyang gasa sa iyang kinabuhi. Mount Sinai was the very wonderful place to remember where Jesus extended His character to you and to me. Excuse me. Nia, the world we are living is not a place like this. It's not the same like before. Yung kalibutan, no? Alam ko, dapit, di ako sa lalong. Pilipinas man. Pagtuyo ka na, ako sa babaw pohon. Ha? Kamuasa mo murapita dia sa kalibutan. Ha? Inani lang taon pagulagway ng kalibutan ng mga kaigsunan. Oh, look at this world.
When the world was perfect, everything is perfect. But this world that we have seen in the picture is no more like this. But when Christ will come the second time, He will recreate this one. Make it your own. Pagkaniduta. Dati ba na niyo? Tanawang gamay ha? Das plus spirit equals living soul. Imagine that wonderful, close relation of God. Gigunitan kaniya, gisapnay kaniya, gipa-birthday pa kaniya, gipatrabaho pa ka sa Dios, gipaanak, gipanegosyo, gipa-prosper, gipadato, and after all sa imong nadawatan, where are you now? Nawa ra kag kalit. Jesus give everything to the living soul, and that is you. Look at the hands of God touching you every now and then. Sawa pa kay kinabuhi, mga kaigsunan. Are you not shy? Di ba ka mauwawa na? Giyataga na ka sa tanan sa Ginoo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pag-abot, 11, backslide. Ay! Iningon sa istorya, lain pod. And look at this one. He wrote his own character in a table of stone for you to understand. Di manini mga kaigsunan, everything God said is reliable and dependable because He fulfills what He promised. Tanan nga gisaad si Ginoo, I will be with you. Hangtod ron, buhi ka. Amen. I will be with you hangtod karon, naka-eskwela ka. I will be with you antod karon, minyo pagyud ka. Kadagan nagbuwag diha nga mag-asawag bana, nagbuwag. Kadagag mga kabataan nga nawad-an sa kinabuhi, mabata, ma-teenager, mabatanon, wa nay edad nga gipili. But until today, you are still alive. He fulfilled His promise to you. Iyang gituman ang saad diha kanimo, I will be with you until the end. I will love you with an everlasting love. Kadaghan, 20 years ka ng backslider, 15 years ka ng backslider, why simba-simba, why basag Bible, why ampo, kalimtan, inom, sigarilyo, halaghansak na tanan sumaba, until today you are alive because of God's love. God's love. When we talk about God's love, hands up, you kay ko na. Nothing to say. Wala yun. So pa may sulti ni mo, i-compare mo yung gugma, no? Ingundaan si Jesus Christ, nothing is a true friend than to lie his life for his friends. I cannot do that. I love my wife. I love my children. But I told them, the God I serve, the God of Abraham, Jesus Christ can love you more. That's why in Jeremiah 33 verse 3, I have loved thee with an everlasting love. And with loving kindness have I drawn thee. I cannot do that. Only God. Come to Christ. Ayaw na nagdungagi ang imong pagka-backslider. Ayaw na nagdungagi ang imong pagkasupakero. Ayaw na nagdungagi ang imong pagkagahig ulo. Because after all, only God fulfill His promise, not you. You cannot promise all the people and tell them, I will be with you, even to your wife. It's a lie. Manigingon, ayaw lie. Maingon po ka ang bana, I will be with you. No, you cannot do that. Because only Christ fulfill His promise. Ikaw, wa pagyud, kadagan na ni mong saad, sige no, hangtod karon ni isa, wa pa'y natuman og 5 kabuan. Ano yung ambot na lang yun? Nagsaad ka tong January, karon ibalik na po kas June. Kaya nanakas mid-year. So, kining unom kabulan, unsa naman po di mong trabaho, ani? Wa na po'y simba, balik higda, balik trabaho, halalunod patay sa pagpanarbaw. Igsoon, it's not like that. It's not like that. Let's go forward. Ingon diri sa balang kasulatan in our study. Not one word, according to 1 Kings 8 verse 56, not one word has failed of all the good promises He gave. Pagkanindutan na. Maulaw kayo ko ani magkaigsunan, magsigi kong pangutan na sa Ginoo.
Say, sige, sama sa kong gingon na itong niyaging gabi, sige, pangutana, sige, pangutana. Wa ka mauwawa na, oh. Nga bisan usa ka pulo nga gibuy-an sa Ginoo, kinsa may makapamatuod niyo karong mga backslider, kamong mga taong mga supakero, kamong mga taong mga gaig ulo, kamong mga taong nga gibiyaan sa Ginoo, kinsa may makapamatuod ninyo karon nga ang kining gisulti sa unang Hari 8:56 mga kaigsunan, wa gyud ni matuman. Every not one word has failed. Even yourself can testify that God is good all the time. Amazing God we have. Praise the Lord. He gave to His servant Moses. Ang gisaa dito kang Moses, wag yun bisag usan pakyas. Way pagkapakyas ang Ginoo, mga kaigsunan. Muna nga nindot kay kung topic karon, kana bitong pagsulti bitaw nga, make it your own. The Word of God, ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan. The time we are ready to cross, make it your own. You will feel and learn the power of God. Ang gumari sa muto kay ang Bible kuno mga kaigsunan, it's just papel or whatever. But I want to tell you, this is the transcript of who God is. Para sa kuha, this is the summary of who God is for Him and for us to understand. Nga ato siyang masabtan, mga kaigsunan. Tanawa, Jesus in the Word. Kung sa may connection na nilang dua. Incarnated Word of God. Unsay gipropesiya nga gisulti dinhi mga kaigsunan, atong nakita ngadto sa iyang pagkasiya. Diri gipakita mga kaigsunan in the Old Testament, abot sa New Testament, nakita ang Old Testament. Gikan sa New Testament until sa atong time karon, atong nakita ang iyang kagapon, ang iyang pagkapresente ug ang atong pagkakaron. Unang musulti gyud ko ang uban di sila mutuo. That this Word of God represent who God is. Muna nga ang uban musulti nga, I love God. I serve the Lord. Yung wakay basag-basag Bible. Mumaura na moingon ba nga, ikaw asawa, magisgutan ng asawa, kay musunal mga mga asawa. Ganang kaingnon ka sa imong bana nga, love main teke loves. Actually, sa tanang babae nga akong gipanguyaban loves, ikaw ragyod ang akong gisugot. Pero loves, sa isa ka bulan, kausar ako muuli. Ngayon, lipay ka. Naan ka. Ulion ka sa imuhang bana, sa isa ka bulan, kausar. Pero love ka niya, umaura po na. I love the Lord. I go to church. Yes, it's His property. I give the tithes. It's His ownership. I give the offering. Yes, it's true. But how about the Bible? This is also His ownership. Hindi mo ni magdaladala lang ka, magpakita-kita ka, daladala lang. No, make it your own. How to make this Bible your own? You read. Open. Basa. Sabta, panginabuhi, and make your life to become a living Bible testimony. Sige, God is love, God is love, God is love, God is love. Ikaw, are you love? God is patient, God is patient, God is patient, God is patient. Are you patient? God is true, God is true, God is true, God is true. Are you true? God is just, God is just, God is just. Are you just? That's the thing. God will bring us to heaven. God will bring us to heaven. Are you going to heaven? Mabitaw nang gingon sa uban, Jesus is coming. Are you ready? Karaan mo na. Jesus is ready. Are you coming? Come. Duol dire sa atong Ginoo. He is the Word of truth. Jesus in the Word's connection. It was incarnated Word of God. He is also the Word of truth. Anong namur lagi ka mubasag Bible, you will learn who God is. Pagkaninuta. Word of reconciliation. This is the connection of Jesus and the Word.
It is a word of reconciliation. Ang papagsiguli, the more nga ikaw makigsuod sa Ginoo, the more nga ikaw muatat sa iyang property, nga mao ang balaang kasulatan, the more nga imong makita nga ikaw usa ka makasasala nga giluwas lamang sa grasya. Amen. Amen for that. Woo! Amen for that. Word of reconciliation. Tanawa na mataong may pasabasag Biblia, tag-as kay ihi si garbo. Bisan pagkasimba na. Kung bili ba ng mataong sigsimba, di masag Biblia, igon nagyapong kagarbo. Si Lucifer, usap nito si Lucifer, doon lang maganik ito sa Ginoo. Kung musulti ka nga, kabaw si Satanas Biblia, di lang yun sa mo daladalag Biblia. Kay baw Satanas Biblia ay. Katong na yung pagkakuha ni Jesus Christ, bigyan na siya nga, di ba nag-ingon ang Bible nga wala, di na mutunob ang imong lapalapa, salon ka sa mga nulunda, naman na Salmo 91. Pero dili niya pwede ni i-promote ang Bible. Mabito to na nag-chat na ko nga, ang yawa kuno daw gadalag-dalag Bible, mali. Ang yawa, di na siya ganahag Bible. Kaya ang Bible, the connection of the Bible in Jesus Christ, the time you read the Bible, the more gani nga na ang Bible sa mo, the more gani imong i-accept ang Bible truth, the more gani imong i-accept ang pulong sa Ginoo, the more nga may bawaan nimo nga kinahanglan di ka makigsuod sa Ginoo, di inyong kamulayo, muduol ninong ka sa Dios. Nya gananing yawa na, di alay oy. Una ka nang ma-feel ninyo sa inyong kinabuhi, mga kaigsunan, mura ganahan ang inyong kinabuhi, murumog nagsakay baroto nga may katig, dili pa sure ba? Nanaw? Takilid ng gamay. May mga taong inanagod. Diri. Ay, diri ang sulog, diri punta. Ayaw. Read your Bible and know how to reconcile with God. Word of reconciliation. Pulong. He is a God of reconciliation. Kung ato maning i-personified, Jesus of truth, Jesus of reconciliation. Tanawara. Siya pa. Jesus of the cross. Word of the cross. What is the word of the cross? The word of the cross, my friend, is saved. Luwas. At the cross. Baga na. In the old rugged cross. Dias Kalbaryo sa cross, perte kabate ka ng cross sa unang panahon. But Jesus changed the meaning of the cross. The more nga magsigig attach ka sa property sa Ginoo, sa balaan nga kasulatan, magbasa gani ka, the more you will feel the presence and the meaning of Jesus at the cross. Pagkaninduta, mga kaigsunan, you will remember the Son of God. You will remember the Son of God. The more you look at to Jesus Christ at the cross, you will never see, dili mo na makita mga kaigsunan, hindi mo yan makikita mga kapatid. Sa left, sa right, sa down, sa back, di mo na makitaan, uy. Nung sirik ka, makita ni mo ng kanindot sa Kalbaryo sa cross. When you look up, that is why one of the sayings I have met in my life, ayaw pagtanaw sa wala kay madiskuryo ka. Ayaw pagtanaw sa tuo kay magluya ka. Ayaw pagtanaw sa abos kay mawala ka. Ay tanaw sa luyo kay mamatay ka. Tanaw sa langit and see the beauty of the cross. Who was hung at the cross, Jesus Christ, and you will be blessed. Look at that one. Look at this family. Kung kanay mong pamilya magkaigsunan, dili na magdada kag cross. Look at the man at the cross. Ha? Tanawa tong tao nga gihang kay because the cross was just an instrument. The most important thing at the cross is Jesus. O bito nang gingon si Pablo sa Galacia 2:20. Basahan na ninyo, isuwat ko na. Basahan niyo ng Galacia 2:20. I am crucified with Christ. In other words, Paul was ready to cross. Are you ready to cross? Ha? The result, kung sa'y resulta, atong tanan, He rescued us. Sa atong mga Sea of Galilees. Sa manang sa'y naitabo sa Sea of Galilee, mga bagyos itong kinabuhi, giluwas ta sa Ginoo.
Ha? The Sea of your Galilee. The Sea of Galilee represent kay dito sa Galilee. Kung sa'yo naitabo, doon ay dakong bagyo. Unya ilang gingnan si Jesus Christ. Ginoo, nga nung tulog-tulog, baka diya. Ano ka? Nanuti mo man. Ano tabusi mo man? Gikapoy, gidaw. Nano? Lapit na tamang kamatay diyon. Tawab na. Perti na tara ka dako ng balor man. Tutulog-tulog ng timo na. And now, tonight, I want to tell you, you have the same experience. Na yung mga panahon si mong kinabuhi nga nagang kay mga pagsulay, yung kipunas king larari, marami ito nang ingon si, kinsa kanining singer, si Gary Valenciano, natutulog ba ang Diyos? Dito man nagikuha nga concept sa Sea of Galilee. Nag-compose na, kaya natuog itong Ginoo dito. Oh, natuog si Jesus Christ. In his human form, kay gikapoy siya. Oh, pero sa diyang natulog ba ang Ginoo? Some scholars believe what? He was sleeping. This is what I like with God. Bisan pag nagunahuna kay Igsoon nga Ginoo natulog, his mind is on you. Amen? Sa kadagang mga panahon nga giluwas ka sa Ginoo, mga kaigsunan, mo backslide pa ka. Sa kadagang mga panahon nga gitagaan kag kusog sa Ginoo, hangtod ron hunahuna gyapon backslide. Di gyapon ka musipba. How many Sea of Galilee's problems you have encountered that only God solved that one? Kaya hangtod karong mga orasam, sige pong kagununang, luya, kapisimba, uy, naunsa rin ka. Ha? Naunsa rin ka. Pila ng mga Sea of Galilee ang giluwas Ginoo, nga gibarugan yung kas Ginoo, dako kay kag utang, ingon nyo, peace be still, impas, ay, praise the Lord, impas, ay, praise the Lord, impas. Ngutang na pod, tuwara, maunay ron. Mo ilay dia. Nagsakit ka, hapit ka mamatay, wapag yun gitugot sa Ginoo. Ginoo di man mapatay. He is not the God of the dead, He is the God of the life. Manong mamatay gani ka, tungod sa mong kagahig ulo, imo po ng choice, oy. Ili man na choice, Ginoo patiyo kaniya, kay patiyo patay, dugay oy. Kay bayad lang sa saladan, kamatayon. So kining kamatayon sa tao nga magdali, imo ng desisyon, dili na iya sa Ginoo. Di magkamukaong ka bisag unsa, muinom ka bisag unsa, way tulog-tulog, apay mo matanon, magsigig bilar, imo man na. Anong imo man pasagin lang ng Ginoo nga ang trabaho sa Ginoo, the result, He rescue her. Rescue rin ng pasakitan kasi Ginoo, dili, bakak na. Oh, ikaw may patuy-tuyo kasi may sigig bilar, gisugo rin kasi Ginoo, magsigig kag bilar-bilar, waman. Sugo bre, sige no, manigarilyo ka, mag-inom ka, maghubog-hubog ka, magpakamatay ka na, unsa pa. Wala! The point of Jesus Christ of coming to tell the world that I am here to rescue you. Kadagang mga panahon, mga kaigsunan, at the Sea of your Galilee, giluwas kas Ginoo. And He stood up and said, peace be still. Kadagang mga panahon, niyawaan ka. Ang uban kining demons cast out, maghulat patag. Sudlag yawa, daghan kayo. Actually, dagag mga panahon nga bisagwa ka, nagingunana mga kigsunan, demons are there. Nagtubre mo katong niyawaan mga kigsunan. Usa lang tukadlaw dili eh. Ingon pagani sa story, we invited kay nakita na mo nga kini nga tao mo uyon radi ay. How many times in your life, demons rule your life? Karagag mga panahon ang iyawa na nagkontrol ni mo. Siri ng panahon na nga di ka musumba, di gikontrol na kagyawa. Di ka ganahan mo basag Bible, yang yawa, di po ganahan mo basag Bible na mauron. Ang yawa makiksunan, di na ganahan mo simba. Musod na nagsimbahan kay manghimantay, na mauna ni ro, nanay demons diya. Ang yawa di man na muampo. Kay katubitong pagtintal niya kay Jesus Christ, pwede pa yato sa kabalik. Kay giingnan siya nga, gi-offer niya, kung imo lang kong simbaho na ako, ning ihatag tanan sa imo Ginoo, kung imo kong simbaho. No, sa igitubag sa Ginoo, nasulat na sa balaang kasulatan, wa kay laing simbahon, kundili ang Ginoo lamang. Kay kung niluhod pa to, si Lucifer, Satanas, may ngalan niya itong panahon na, si Satanas, napag-usay siya because God is love. Wa mang yun, garbo. Umuna ka ng mga taong garbuso, na mga daotang espiritu sulod na. Say, di kaganan mo sulod og simbahan. Kaya nga naman, napamagkay garbo. Anong musulod mo kong simbahan? Napito may kaila, nga, gibisita sa mong usa ka pastor, o sige ingon niya, ayaw padul na ko
Kay makasasala ko. O makalilisang proud pa siya. Proud pa siyang makasasala siya. Ayaw ka magduol, hubog mo siya. Ayaw ka magduol na ko. Kay makasasala ko, oy, pagka makalilisang proud pa ka ha, nga makasasala ka. There are times nga demons are entering into our character, into our lifestyle, into our habits, into our time consuming, imbis time preparing. Sudlan ng mga yawa. Allah, daghan kayo. Umang mapatanon karon, narabay sikat karon nga si Elias. Pagka makalilisang. Yun mga tao ron. Pertin bibuhag yun. Ala, pasag bikita na mong pertin ng bastusa. Wate may mo, sudlan magyawa. Say, di lang ta kabantay. Di naman ta magulat nga. Singgit. Kaya mga taong di mo basag Biblia, maginahinay yung nagsulod ng yawa. Mo nang angatong utok, wala mo rebuilde. Di na ganahan mga lagad. O ginuuna, naginahinay na na. Hantun mo abot sa punto nga mapusis ka. How many times God delivered demons out from you? Mubalik na po ka. Ha? Girescue na kagikan sa daotang mga espiritu? Mubalik na po ka. Makalilisang. Kapila kagiayos Ginoo. Backslide ragyapon ka. Kapila kagipakita ag milagro mga kaigsunan sa atong Ginoo. Backslide ragyapon ka. Until today, you are still afraid to cross. Di pagyapon ka anda mo cross niya ng imong kaluyahon. Kapila naman kagiayos Ginoo. Kapila naman ka nangayo sa Ginoo nga. Ginoo ayo ako niya akong mga balatian. Hangtod karon mas aktibo gyapon ka sa trabaho kaysa sa imong pagpangalagad o pagsimba sa Ginoo. Mas the favor pa kamuhatag sa mga paninapi diring napita kaysa mutabang sa Ginoo. You keep everything in balance. Giayo ba ka sa Ginoo mga kaigsunan. Dili pa konsensya sa kuha. Dili ni pa konsensya ako apod. Ako lang tagyod mong giingnandaan nga mao ni gihimo sa Ginoo sa imuha. Giayo imong balatian, gikuha ang mga demonyo sa imong kinabuhi, gisulbad imong mga problema, nga hangtod karon dili pa kaandam mo cross. Yang Ginoo nagulat na dali na dinhi kay manglakaw na ta didto. Ay sa Lord dali lang yun. Naayo lagi ko, wa na lagi yawa pero still lisod mo yung kayo. Makalilisang, ang pinakasakit, gipasaylo na gani ka sa Ginoo, mubalik pagyuta. God forgive your sins. We are sinners saved by grace. Mga kaigsunan, dili pa ba na enough? Nga gihimo sa Ginoo, alang ka na to, and you will still say the Lord. Musulti gyapon ka sa Ginoo, Ginoo, I am not yet ready to cross. Igsoon hangtod nga dili nato ni madawat ang tanan, dili og dili nimo ma-learn ang gahom sa atong Ginoo. Unsa may gingon dia? God's word in me. Ang Ginoo ang iyang pulong og ikaw. Unsa ka importante na, ha? We have to come out, tanawa ra guniyo. We have to come out of our existential darkness. Gawas anang sala sa imong kinabuhi nga nag-exist. Unsa man ang existential darkness? Kanang sala igsuon nga nahibaw nagyug kang sala, gawas na diya. Kanang kaluya sala man na. Balik-balik man na nga sala, paluya-luya nga pwede man kang magpadasig for the rest of your life. Kanang di ka mubasag Biblia. Di ka mangalagad og sakto sa Ginoo, di ka magsimba. It is sin against God. Nganong sala man na atubangan sa Ginoo because that is His property. Nabito kay property, kuhaan imong titulo, butangan ra ba din nimo imong yuta, no trespassing. Oh. Kay nay mo sulod diya nga walay perpananghin mo imong ipapriso. Ya karon ka ng darkness. Nga bawal man na kaya nga atong lawas templom ni Ginoo nganong imong nang ipasulod. Di trespassing bawal na. Sala na karon imong gipasulod na mauron. Kuhaan na. Because the life that we have is the property of God. Ikaw ba tagiya sa imong lawas, dili man? Ang tagiya ning ato ang physical nga lawas mo ang Ginoo. Unya imong gipasudlan og sayop, imong gipasudlan og sala, imong gipasudlan og bisyo, imong gipasudlan og fornication, imong gipasudlan og sala. No trespassing, kuhaan na. Kuhaan na ng mga sala sa iyong kinabuhi, mga kaigsunan.
hangtod naan ng kangit-ngit sa imuhang kinabuhi, dili lagi ka ka-experience gahom sa Dios. Ay nako. Kung gusto ka makakita gahom sa Dios nga tinuod, kuwaan ang sala nga nagtuyok-tuyok sa imong kaugalingon. Unsa ba? Change your life into a light and meaningful life. Himuan na ng imong kinabuhi mga kaigsuunan nga mahimo kang kahayag sa imong bana, kahayag sa imong asawa, kahayag sa imong mga anak, and all of you are ready to cross. Cross your faith. Cross your discouragement. Cross the love. Ano itong word nga cross manggod? Go beyond! Dili kay diha ra ka kutob. Ha? Listen to the word is a matter of life and death. Paminaw yun mo. Sa diyang naminaw ka karon, it is a matter between life and death. Either you will die tomorrow without God, or you will die tomorrow with God. Paminaw. It is life and death. In the Bible, the wicked woman represent the false church. Kung ikaw ang usa ka tawo karon mga kaigsuunan, nga wa pa nimo matagaan og pagtagad ang Ginoo pagpangalagad, you are still standing in His church, the false church. The church of Satan. It's a false church. Pero ang atong piliyon mo ang pagdawat nato mga kaigsunan sa balaan nga espiritu. Dawata ang balaang espiritu diha sa imong kinabuhi kaysa panahon nga madawat imong balaang espiritu diha sa imong kinabuhi. Diha nimo makita ang tinuod nga kagahom nga nadawat ni Kristo sa diyang siya midawat sa santos nga bautismo. When He received that baptism, heavens were open and a proud voice was shared and heard. And that spirit that will work in you will let you feel the power of God. Kung siya itong himuon, saan na ito pagbenepisyo aning pulong sa Ginoo? Number 1, pagbasa po din taon ay pagtinapulan. Basa. Ikaduha, pagtuon. Search. Hala, paminaw, sakto. Ayaw ka magtinapulan. Di ko nimo pwede ingnon, Pastor, nagasimba naman ko, so what? Oh, ako simba po ko. Oh, Jesus Christ, simba po. Apostolis, simba po to. Nung anong gabasa pa man sila Biblia? Nganong ga-search pa man sila Bible? Nganong nag-preach pa man sila? Ni-appeal pa man sila evangelism? May uba na itong mga kaigsunan. Di na ganaan mo apil-apil o wali, kay pangkapoy na, pastilan. Muundang nga nighatag o ginawa ang Ginoo sa inyo, magmahay yun mo. Unya ra mo undang kung ang Dios moingon undangan ti pangita ginawa pamalit og imo kana. Undang natag pangita sa Ginoo. Undang natag sultis pulong sa Dios. Undang natag pangitas kamaturan. Pero kung na-feel nimo nga di pa nimo kayang mabuhi way hangin gikan sa Ginoo, search. Makabenepisyo ka sa gahom sa Bible. Oh, ha? Dili ni gahom nga makita mo Mighty Morphin Power Ranger, di na mao ha? Sabi ko, oy, ako din yung basa ng Bible, kasi mahimo kong Avengers. Dili. Dili na mao. Ang kagahom nga kayang ipakita sa panahon nga sige kagbasag pangitas kamaturan, pinaagi sa property sa Ginoo nga mao ang balaang kasulatan, you will see progressive changes. Mung main lahi nag-utok, o lahi nagkaguna-una, di nakalibutan nun, langit nun na, daghan pa. Unsa pa? Meditate. Ha? Hinulsuli. Panginabuhi Revelation chapter 1 verse 3. Mga kaigsunan, kining tulo usa ka paagi nga atong maangkon ang gipanganlag property sa Ginoo nga maong balang kasulatan. Ayon ninyo ni bilin-bilin skilid. This is the property of God, no trespassing. Okay? Kamu ganahan mo makapalit mong yuta, niya yung ibaligi ang titulo dito nga way bayad. This is. Ang landowner ani mga kaigsunan ng Ginoo. He owns these words. Basaha, pangitaa, hinulsuli, o panginabuhi, and you will see the beauty and the power of God in this book. This is the book of the Lord Jesus Christ. Ang atong Ginoo ning gabiuna mga kaigsunan, nagahandom nga imo siyang abrihan. Naghandom ang atong Ginoo nga imo siyang pasudlon. Kay ang iyang gahom epektibo kaayo ni sa mga tawo
nga muhatag niyag panahon. Igsuon, tama na. Yatag namin mong kinabuhi diya sa kalibutan, wa may nitabo hangtod ron, tubo mga protong sungay gagmay. Atong batasang garbo, ng gawas mga yapon, mamalikas mga yapon ta. Gitagaan makagigayon sa Dios nga ikaw mo'y magbuot, wow, mga yapoy resulta. Karon, ingon ng Dios, come. I'll be the one to control. Give me the time to work with you. Ha? Jesus is waiting for you. Ang atong Ginoo makigsunan, dugay na nagulat. He is waiting for you to have to cross. He is waiting for you to cross. Ha? Are you ready? Siya ang atong guide. Siya ang mo transport nato padulong sa langit, mga kaigsuunan. Ang atong Ginoo gustong musulod kay gusto kaniyang instrakan unsay himuon para makakross. Gusto kaniyang i-comfort kay daghan na kay kag problema, sige lang kagilak, sigilak. Gamay lang kwan, hilak. Kay bawang Diyos na, bito niyo sa pasudla ko. Saan niyo pagkabalo sa akong gawmog, di ko niyo pasudlong. Saan niyo pagkabalo sa akong gawmog, dili ko niyo tugutan. Itugutan pa mo mong demonyo sa imong kinabuhi. Munang hangtod karon dele pag yun mo ma-feel ang gawom sa Dios. Pasudlang Ginoo kay mo comfort sa nimo. Pasudlang Ginoo sa imong kinabuhi kay tagaan kaniyag paglaom. He wants to give you hope. That's why Jesus is asking you this wonderful night, do you need me? Gikinanglan ba nimo ang Ginoo? Sige, prangka nga pagka-istorya, pagtarong mo diya. Do you really need the Lord? Ayaw mo pag ayaw ninyo binuangi ang Ginoo magigsunan. Yes, Lord, I need you. I need you. Pag-abot ito sa tuman, diri. No, it's not like that. Be true and honest. Do you need the Lord? If you need Jesus Christ, then accept Him. Learn from His power and be ready to cross with Jesus Christ. Ready to cross with Jesus Christ. Exon, Hebrews 4:12, for the Word of God is alive and active. The Word of God is alive and active. His Word will give you revival and transformation, not deformation. Read His words. Come home. Read back. Back to the altar, mga kaigsunan. And the Word is alive. Ang kanta nga, He's alive. He's alive. And heavens are open wide. Buhi ang atong Diyos. Even though we cannot see Him literally, but the more we make the Bible of God part sa atong kinabuhi, the more you will see that God is alive. God is alive. It can revive us. It can save us. It will tell you the truth who God is. Exon, tonight, there is a God in heaven who passed by death victorious. Who lived this life victorious. Who sat down at the right hand of His Father victorious. And any one of us tonight, kung imong gibati mga kaigsunan nga nagkurog pa ng imong tail kay perte pa kalawak sa Galilee, daghan pag demonyo nagtuyok-tuyok diha kanimo. Daghan pa kayog mga pagbati sa imong pag-imbalance diha sa Ginoo. Daghan pa kayo kag mga sala nga existential darkness nga imong gisipitan, nagigot-higot makaghabak sa sala diha sa imong kinabuhi. Igsoon, let me introduce to you Jesus Christ asking us tonight, are you ready to cross? Andam na ba kaigsuon nga mutabok uban sa Ginoo? Kay kung andam na ka nga mutabok uban sa Ginoo, let me invite you to pray. Magampo ta. Amahan namong balaan. Salamat nga naa si Jesus Christ. Praise the Lord. Nga siya ang mahimo namong tour guide. Siya ang mahimo namong sakayan. Siya ang mahimo namong kapitan. Siya ang musulti namo og kalinaw. Siya ang tanan alang kanamo. Lord, tabangi kami karon nga nagapaminaw that we are always be ready to cross every borders of our lives. Lord, we surrender everything unto you. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen and amen. God bless us all.